Ito mga amigo, magkuha po udlot sa gabi nga dalas. Yan amigo, kung kinuha, kailan mo ane, muna kanunong pobre, amigo. Lutoon ni Ro para paniud to. Tuning mo tuning laing amigo. Itong udlot sa gabi. Ito gini. Kana amigo kay basig na naglupong ulo. Mao ni laing version ng amigo, Bisaya ni. Bisaya version laing. Atong iluno ni amigo kay nag-init og tubig atong lapuan ni mga amigo. Ato gining lapuan para nga lamig. Itong iyabon ni sabaw ini ka lata na karong sa luto agad. Labas amigo. Luya, sibuyas o sibuyas dahonan o ahos. Ano to lamas ug gisa ato atuang gilapuan. So ni hiwaon sa. Kini naay luya o sibuyas dito na sa kong garden migo mga amigo. Basta ning naay espada dito na sa kong garden migo. Ano mo kung malit kanano kung mga tinanuman makatabang-tabang maging pumigo ning matanong-tanong ta, kinahanglan ta magluto ta ni ana gyud may magamit niko. Ato ani. Ato ning hawasom niko kay sakto na sa pagkalapwa. Nay balhin ni atong lapuan niko kay aron di maampiling sabaw ini. Sakto na sa kataon. Kuning butang ni mantika niko. Butang ng ahos, sibuyas dahunan, luya, modern na po ang gabi nito ako naglunod. Ito ang gamang suka nito. Ay. May asin. Karon pa ni nga. Turo ni. Pati na. Dili. Ayun, dili mo na. Marami amigo. Ay, mga amigo, mga ona ta. Mga amigo, ngaon ta mga amigo, kaya luto na kung luto. May kayo mga amigo, sakto yung timpla.
Bye-bye.